ato ang kinabuhi. Praise God. Kuha ba nato na? No? So pag-uhon ta. So kung gikan ta sa dili maayo, pinaagi sa pulong nga naa ni Biblia, himuon tang bag-o. So bag-uhon ta. Pinaagi sa pulong sa Dios. Amen? So, ano tay? Lima, no? Ano na tay lima ka mga pamaagi nga makaagni ka nato. Nganong importante man ang pagbasa sa Biblia adlaw-adlaw. Next, no? No? Here are 5 compelling reasons why reading the Bible dili essential, no? So natay lima. Una, ngayon diri, connecting with God, no? To connect with God. So, ano na tayo? Connection diha sa Dios. Pinaagi sa Biblia, ang tao o ang Dios konektado. Okay, so nindot kayo, no? Nga ano na tayo connection diha sa atong buhi nga Dios. So, ang Biblia naghatag kini og connection kanato ngadto sa atong buhi nga Dios. So, ana ka importante ang Biblia, no? Nagakunik kini kanato diha sa atong buhi nga Dios. So, konektado ta diha sa atong buhi nga Dios. So, nganong di man ta magbasa og Biblia nga mao man ni connection sa ato ang kinabuhi ngadto sa atong buhi nga Dios. No? So, natin connection ningon diri. Ang Biblia mao ni ang pulong sa Dios ningon sa ang Juan 1:1, ang pulong sa ang Biblia mao ni ang Dios pulong ug ang pulong yun dia, ang Dios pulong ang pulong Dios, no? Nag-agnis kini sa direktang linya sa kasing-kasing ug sa hunahuna. So, direktang linya, no? Direktang linya sa kasing-kasing ug sa hunahuna sa Dios, direkta po din nga sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing. So, direkta buot pa sa is usa lang, no? Na ang direkta ang inyong kasing-kasing ug diha sa tong buhi nga Dios. Okay? Pinaagi sa pagbasa sa Biblia, ato madungog ang tingog sa Dios. So, dili man din nato madungog ang tingog sa Dios. Dili man tingog, hoy, pulano, pagtarong baya ha? Okay. So, pinaagi sa Biblia, madungog nato ang tingog sa Dios. Huwag nato na, no? May baluan po nato ang kabubuton sa Dios. May bito to, kung saan man ako pagkabahibalo sa kabubuton sa Dios. Okay. So, pinaagi niya sa pagbasa sa Biblia, may balaan na to ang kabubuton o katuyuan sa Diyos nga rin sa to ang kinabuhi. No? O kunya, malig-on o mamaayo ang relasyon nato sa Diyos. No? Ningon diya sa 119, 105, ningon diha. Yeah. Your word is a lamp for my feet and a light of my path. So, ningon diya nga ang iyang pulong maoy suga sa akong mga tiilan o iwag sa ako ang agianan. No? So, ingon ana ka-importante ang pulong sa Dios, no? Nga mo kinimuhatag og kahayag sa ato ang kinabuhi. So, ang pulong sa Dios kahayag sa ato ang kinabuhi. So, mahayagan gyud ta sa ato ang kinabuhi kung aduna tay pulong nga anaa sa sulod sa ato ang kinabuhi. Amen ba? Praise God, no? O ikaduha na ingon, gaining wisdom and understanding. Okay. Ingon diha nga, to gain wisdom and understanding, no? Makabot nimo ang kaalam o kahibalo. Kung magbasa ta og Biblia, aduna tay kaalam o kahibalo nga atong makabot sa atong kinabuhi. So dili ta magpabilin nga mangmang. Amin ba? Oo. So dili ta magpabilin nga wala tay alamag, kundi pinaagi sa Biblia, pinaagi sa pulong nga anaa sa sulod sa bala ang kasulatan, mahimo kita maalamon nga tao ug aduna kita kahibalo sa ato ang kinabuhi. No? Mahibaluan nato ang atong kinabuhi nga kung unsa ta dinhi sa kalibutan. No?
wala tay kalibog, kumbaga. Wa ba to na? Ang anak sa Dios walay kalibog. Amen. Walay kalibog nga atong masinati sa matag usa kanato sa atoang kinabuhi, no? Ang Biblia mao ni ang atong katigayunan. Mga katigayunan ba nato ang atong Biblia? Ha? Katigayunan ba? Dili ang anak sa Dios wala gyud ingon nga wala siya katigayunan. Ang pinaka-the best nga katigayunan sa mga anak sa Dios mao ang balaan niya kasulatan. Kung wala kay katigayunan diya sa imong ginikanan nga napamana nimo, so naay Biblia mga kaigsuonan. Kung aduna kay Biblia nga naa sa inyong balay, ayaw na siya isuksok, ayaw na siya ipadaplin, mauna imuhang katigayunan, dakong katigayunan sa imuhang kinabuhi. Na maoy mo bako, maoy mo tulid, o maoy mo giya sa tibuok nimong kinabuhi. Amin ba? Kung aduna kay Biblia, wala gyud kay problema. So dako kayo na ang katigayunan nga gihatag sa Dios diha sa imong kinabuhi. Amen. Mingon diri. Ang Biblia puno kini sa kaalam ug tinuod gayud kini nga mo'y mugiya kanato sa panahon nga kita anaa sa malisod nga kahimtang sa kinabuhi. So katigayunan na sa imong kinabuhi kay mao ni mugiya sa tibuok nimong kinabuhi kung anaa kita sa malisod nakahimtang sa tuang kinabuhi. Na? Ngayon din sa Proverbs 2:6. Ngayon din ha? Ang Ginoo mo'y naghatag sa kaalam ang kahibalo o pagsabot nagikan sa iyang mga pulong. So ang kaalam o panabot sa tao nagikan gayud sa iyahang mga pulong. So kung magbasa ta og Biblia, adunay ihatag sa Dios sa imuha hunahuna nga kaalam nga maayong panabot sa imuhang kinabuhi, no? Nga pinaagi sa pulong sa Dios, gihatagan kita og kaalam aron masabtan nato kung unsa gayon ang kinabuhi nato karon. Kumusta man ang ato ang kinabuhi karon igsuon? Ha? Nasabtan ba nato ang ato ang kinabuhi? Isip kita mga anak sa Dios? Ha? Ato bang isabot? No? Kung unsa gayon kita karon? No? Kung unsa gayon ang dagan sa ato ang kinabuhi? Nahibaluan pa nato kung unsa gayon, no? Ang atong kinabuhi karon mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Kinahanglan mga kaigsunan nga magbasa gayud kita og Biblia. No? Ngingon dira nganong magbasa ta og Biblia matag adlaw-adlaw. No? Ikatulo na ingon diri finding comfort and hope. So, papangita og kahupayan, no? O kahupayan og paglaom. So ang Biblia naghatag kanimo og kumbaga kahupayan. Sige kahupayan, laom na magud kay kahupayan. Kumbaga kung naa ka sa mga malisod nga mga kahintang, mao imong dalampanan kay mao ni makagaan sa imong dughan. O di ba? Kahupayan. O makalamdag sa akong mga hunahuna nga akong hunahuna grabe na magig kay kagubot sa akong hunahuna di naman ako ni maantos. So kahupayan ang Biblia. Ano nga? Kahupayan masaling kapayapaan. No, di ba? Mo ni ingon na o maghatag og paglaom sa imuhang kinabuhi. So ang Biblia makahatag kini paglaom sa matag usa kanato sa ato ang kinabuhi. So aduna tay paglaom nga ato ang gipaabot sa ato ang kinabuhi. Di ba? So, ngayon diri, ang Biblia naghatag og kahupayan o paglaom sa malisod. So kung aduna tay kahimtang nga malisod sa ato ang kinabuhi, no? Mao ni mohatag og kalinaw, no? O paglaom sa ato ang kinabuhi. Ningon diha sa Salmo 23:4, bisan pag maglakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok kaya ikaw nagauban kanako. Ug ang imong bunalog ang imong sukod kini nagapalig-on kanako. So mao na ang saad sa Dios kanato. Nindot kayo ang saad sa Dios sa ato ang kinabuhi, no?
nga aduna kitay paglaom nga gipaabot nga mao ni sa panahon nga aduna tay gibati kaguon sa atong kasing-kasing nga dili masabot, no? Mao ni makapagaan ug makapawala sa atong gibati ug mabag-o diha sa pulong sa Dios. Nakatisting mo mga kaigsunan na? Ha? Nga umugaan ang iyong runa basta makabasa mo og Biblia. Isa may nakatisting, be? Okay. So nakatisting giday mo, no? Muna mga kaisunan, mga saad sa Diyos, na may tungod sa ihatag sa Diyos, nagugma o grasya, no? O papasaylo, mao nga mabatnan nato ang kahupayan sa ato ang kasing-kasing, o mabatnan nato ang paglaom sa ato ang kinabuhi, no? So, mao to mo giingon, no? Nga sa panahon nga mabugat ang ato mabugatan ang atong kasing-kasing, aduna kitay mga kalibog, aduna kitay kasakit or kapait. So kining ang pulong sa Dios kung magbasa ta og Biblia mao ni makapagaan sa ato ang kasing-kasing o sa ato ang huna-huna. Amen ba? O ikaw pa ningon diri, growing in faith and character. So pagpauswag sa atong pagtuog sa ato ang kinaiya, no? Nga muuswag ta, no? Ang pagbasa og Biblia makapauswag ni sa atong pagtuo o makapatulis sa ato ang kinaiya. Mga ba nato na? Natulid ba ta mga kaigsunan? No? Ang pirmi pagbasa sa Biblia makapauswag kini sa atong pagtuo mao kini magtabang pod sa pagpauswag sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Amen ba? Nag-uswag ba ta? Okay. So, kinahanglan nga, muuswag ta sa espirituhanon nga bahin sa tuwang kinabuhi. No? Gikinahanglan nga, muuswag ang ato ang pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. No? Ato gayud hagiton ang ato ang kagalingon mga kaigsunan nga magbasa kita og Biblia adlaw-adlaw aron masala ang atong pagtuo ang atong mga lihok kung baga nga lihok nga dili mga maayo. So salaon na siya mga kaigsunan aron nga makita sa ato ang kinabuhi nga mahimo tang sama ni Hesus nga adunay dakong gugma sa iyang kinabuhi. Mabala to na. Praise God. So niingon diya sa Roma 12:2 ang basahon. Basa tag Biblia. Okay. Roma 12:2. Ngayon siya, rejoice in hope, be patient in affliction, be persistent and in prayer. So, naingon din sa Bisaya, mga kaigsunan, Roma, ano ito? So, para itong masabtan, itong translate sa Bisaya, Roma 12:2. Okay, naingon din sa 2.